Mga katupay muna bunsod mga katupay, di lang makita ag sulod ba kaya may baling mga katupay ba, pero na mga nuko sa ila sa sulod mga katupay. Ada ko magagagahuna sila mga katupay good monista muna ikuan itsura mga katupay na ako muna bunsod mga katupay siya muna bukaron na po din mo karon. Kiri ay isud naman kalagi ang tan-aw na pa nagpabilin para isud na ay na ako daya buga adoy ha kay mga nanginhas mga katupay naa magani naglubog namanggani oy namanggani isda sa libro. ay nagpaito mo ay man tupa Hey ayaw mala si mga nanginhas mga katupay tupayo ang grabe daghana Masa yung kuha? mga katupay litog katupay lado Ang ani oy nakita mga mananap karon diri ba? Ang sikup uy. Ang ano eh. mga katupay Dara pambot na mo katupay Ani ag mananap nagsuro-suro ag mananap. nga ay daghana ay Oy. Saan niyo kuha di ay? basag Mga kuan, mga litob na bungkaliw. Anginhas oy. Anginhas yun taon para kalibreng sudan ba? why jote Dara domingo mo dero no minggo ro balde kami agade mo deron Pwede. tali ni rehistro doy ha tali ni rehistro yan naman to lebe hapon nagsalti egg hapon lebe yan naman to pero usa na ninhas igos mala ang di padag ubang pilion aw daghan hapon di ay paan man tag hapon duha man tag adlaw na paan naman lang na panglawgaw tali na lang day nagbukan ng kanig hapon Salin sa nahurot. kiki may tahi rehistro ani kayong ko kinsang mga tawhana usa ka panunan mga kasilinganan raman di ay kwaming pag kumanggi paano na nigtisin pag harvest lang zongjong minas naglitob paglitob ng langoy paingog malingin na after mo to ninyo dyan makain na ron ba unwa ina lagi na wala na ato makaila manginhas sa lang dagat nakamaog langoy ag litob nakabaho sa tisid oy wa nagoy pananghid wa na mo ingog dagan di ay wa na mo ingog adto na kuno oy kita naman ako kabala ka ag litob na agi as ala ay wa na gyud na putol na ang isira pero kasi dahil mo gawasan hilisan ani doy ha hilisan ay hilis lagi nagbairan hilis mo yung sundang maawa hilis mo yung sundang
Amos. Nagpiril. Dito naglaay. Nalimta na. Dapat day isoday. Na. Lagi, Nikma. manikma. Ha. Sibuka ink na. Kini murag wa kayo sagbot ni. Para mga katupay oh. Ikatulo. Ikatulo. Daghan nung kusa na ba? Gagmay lang. Gagmay. Okay. Ikatulong bunsod to mga katupay ba? Buntogon ay. Buntogon? Ano po itang banoso? Dahil gamay no? Ah. Kana oh. Gamay nga tambanoso. Tara oh. Kaga nagtambanuso oh. Tupay, ikatulong bunsod. Daggo rin ko ano niya. Pasayan, pasayan. Pasayan. Tabok. Pistik. Balhin. Awon tangkuhaon. Awon tangkuhaon mating. Pakanta ng maniit. Balhin siya. Uy. Sige maglayat. Uy. Medyo napuno naman napuno naman ko na siya. Layat na siya. Uy. Ayaw po kayo mubangan. Uy. Oh. Mama ni maloya god og di ma una. Buhi on pa man ni og adto ni ihatod sa amo. Kinahanglan buhi siya. Okay, siyang baskog. Ano na yung kuso. Napaut nagkilis. Yan, of course. Tapos mga tupay. Okay na lagi mo diha. Buyag yun. Murag na mingaw naman mo. Kaya na-resto ni mong bunsod. Ha? Wala restro. Ano resto? Wa, kuan. Nagbuhat pa. Luno man, apilo na lang. Pang-ilad. Luno? Humok. Yung pagkuan ka na ba nindot og Ano? daghan pa. Isda sa bato. Oh. Aw bisan asa na sila. Lagi mo gili ay. Oo na, ano kus na. Tara. Maklaro. Klaro. Pero di maklaro sa kamera. Ah. Yan, maya.
Sikop. Sakpas ka topay, naglaag-laag.